Okay, mga katugsok nga sir ko ilang appointment ron wa magkoy trabaho diri sa mua nya pati ngawa. Nangabang ko og single akong gi-drive na drive ko og habal-habal ron mga katugsok. Single akong gi-drive 120 ang abang aning adlaw. Adto ko sa parkingan ron sa ubos sa habal-habalan kay satod no kog pasahero dok buok ay lingaw si inyong idol tatong tugsok habal-habalan lang kay akong nabara tricycle na ko mandar di paayo gyud gi sa mga bisura na tricycle kay mandar na daan kay motor nya danan motor magay kapalit kay kuan nabang taning habal-habal. Masa ni tura akong sakyan ron. 120 ang abang ani. 120 adlaw. Padung ko nga to sa parkingan sa habal-habalan dito sa muang dito sa Buanoy. Mamandar ba na yun? Tara. Tusok. Tangin ninyo ang sunod ani set out ani na stumoy guman ani. Okay, ato na ko mga tusok ka. Ngita na ko og pasahero. Karon makita ninyo karon na ko pasahero. Vlog gyud ko. Ako makita ninyo ang sumpay ani. Okay, sa ko nang gingon daghan og daghan kay salamat kaninyo. Way puwas na pasalamat diya kaninyo kay sa inyong pagsubaybay pagsuporta sa among channel. Sa Tutong Tugsok TV, Janwa Miss TV Tres Bakak. Thank you, God bless kaninyong tanan. Amping mo sa tagsak kugilingon. Abang ko motor basin pa oh. Maako na ning maabangan ron kita. Ay akong nabara parking na sa diya. Stipot lang kaniya na para. Dayon lang kasi mo pagkabara. Okay. Ini ko. Dai, atur ko dai. Tusok, ini na kayo. Super pa kayo din mag-drive na. Init kayong panahon. Nanyalan yun siya o kampinganan yun siya mga katugsok. Init ang panahon. Pero at least kini nga buhay man kita pamagi. Ugat ako tayo mangla siya natapos ang busog Boto ni diri sa parkinganan mga katugsok ko. Mo ni akong gingon niyo. Sandig ta nga to ang service diri. Namnya neutral. Buang silong misa mo ang parkinganan. Mga kauban mga tisoy kay mga driver ya. Mani mo ang bukayanan diri sa
Mga driver sa balhabal. Singaan mo, Brad? James man. James Ban, oh. Pwede kay James Ban, mga katugso. Oh, pwede kami sit out. James Ban sa imong mga amigo, mga amiga sa asan lain-lain dapit. Ikayo. Ay lugar kay kini abot ni. Abot na rin na. Abot na sa... Sigadto pa sa gawas nasod. Kay nakakuan ni siya, Kalimot mo mga amigo. sit out ni mga amigo tanan. Nah, Kalimot to. nakalimot siya mga katugsok. Sorry kayo, ini ikaw na huna na lang niya. Nagsunod lang. Karong mga pila ka minuto makahinumdom na siya. Kayo. Ah, Ay, kuhan eh. wala kami amang busay. Shout Nara. out kay Jeroben Pionos. Sa Bagong Silang. Si... Ronnie. Anit. Sa mga to. Sa mga maorto, okay ra kayo. Sektor kayo mga katugsok istorya. Lakdip kayo mga katarungan ginagmay pero pintok. Okay. Okay, mga katugsok no, mao ni siya nya napagilain parkingan mo ani. Gagikan ri og masakyan may mga tubis ubos. Tuwa dito ang mao to siya gitawag og Minduro. Yoyo rin kailan si Yoyo. Dala si. Bartik. Great mo mga Ikaw. sunan ba? Great dia. Great ko ka mga nagsalalaya dito ba? Mga kasangkayan ba sa ato ang mga kaigsunan, mga pagumangkon diha tanan. Makita naman ka. Kita mo sa kita ka na. Search nila sa YouTube. Aron makakita mo. Cheers ininyo sa ko ang channel Tutong Tugsok TV then pislita ang bell icon para kumpleto sa video tanan nga bakitaan ninyo ang inyong mga uyuan, umangkon, agaw, mamiga, amigo tanan. Ta pa isa na siya gito sa makauban ko. Hapit. Kini noon, kaya daghan kinig mga amigo. Klaro kayo cellphone Nya, say, kumusta man itong biyahe ron? Dito, boss. Mayag dagan? Di mayog dagan. Di, mayo sa ato pa. Hiping ligid mo di. Ay, kay padong sa niya ito na. Muna siya kay tingbanan rin sa mga driver habal-habal operator sa amo ang rapit barangay Cantibas. Napag-labaw sa daning parkingana na mo dito sa ubos. Ang gikan rin munaog dito sa ubos. Ang gikan siya dito sa ubos, munaog siya dito sa babaw. Tinuo na! Kasi kasultin mo. Si kasultin mo si mga amigo. Tanan, kitaan ka rin sa kuhan channel, Tutong Tugsok TV. Pasalamat ko dahil Tutong Tugsok. Thank you kayo dong, thank you. Wakag bae. Boom, mo choko. Okay. Marito yung mga discovered na istorya no ha. Okay, bye-bye. Let's go. Mukha na siya, mato na siya kay napasaya sa hero ko on. Nya, ako sa atuon sa tuna ko ako ang mga kauban dito sa ubos Kauban mong driver kay murag dire naipas hero dire nya. Napila ka motor din ng parking. Tulo ka buok niya. Karong rasa dire murag naay mo abot dire mga duhag tunga na lang di. Kuwang pang sirog tunga. Adto na dito usa. Dagan ko dito sa mo ang parkingan sa ubos. Thank you kami go. Sunod balik. Okay mga kataksok ko, nabot ako rin, mo pa pag-abot ako yun, no? Nagkaghana rin mga driver rin ay. Mo rin, medyo sa parkingan naman rin ng tao. Mga idol rin, mga kauban driver, Mo rin, kung kingon yung mga kataksok nga, igikan dito sa bukit, inignaog rin, kwarta. Inigsaka na sa drip, ngadto, inignaog dito. Kwarta na yun. Perting gula sa bulsa, way short.
Ano siya ay ang pangalan ni Rico yan. Asawa dito sa gawas. Ya, kita ang asawa ni. Laway-laway na kay nagkamatso naman siya ron. Nabuli dito sa'yo. Ay, Kobe. Oh. Ano siya, oh. Ano siya ay plastaranan yun sa parkingan. Oh, nara, oh. Autograph ko, boss. Autograph siya, oh. Ha? Dahil pirmahan, oh. Autograph, pirmahan na to kay aron makaingon sila nga nini binuang. Oh. Nagpirma mga katugsok. Autograph siya, pwede ba kuno magbaylo mignaong? Pregar mignaong re. Ah. Nasa dito sa Atbang mga driver tricycle isang kaya ko sa una atong sa akong nabaraw, daghan kayo. Mao ni siya main gyud dire. Sa akong sa akong pangagingon nyo nga gikan to sa balay pag-abot na ko dire mao ni siya parkingan gyud sa mga habal-habal. Habal-habal driver naman sa guron. So na tricycle driver ko, mao na ko mga kaubadan, bigor mo nasa Atbang ako. Kabrat ako nga. Kasi piyagi na po dire nga kuan kay. Mao na iskinahan ato padung semua. Oh. Ngulay na si Roy. Kita ka Roy? Oh, wala day, pasero. Sakay diyan. Hakot. Kita. Sabi! Ano kasi? Oh. Rick! Lan ba na? Lan ba na? Oh, kaya ron. Sige, Brad. Bye-bye, Brad. Ah, nawa. Gamo pa yung trip yun. Paling susta ay. Wala na. Hey, Bayot! Brad! Bye-bye, Brad! Ano siya? Ikay puli dah, Bayot! Masakay? Ikay puli dia! Tawag tuloy no. Yan si puli mga saksok ko. Mana siya bayat kay daktek. Plak-plak na. Okay kayo? Ano siya ay paningabuhi versus paningunga. Kasi gusto mo Ati ay? brato nga bingka na diri sa parkingan mo sa mga balabal raw. Grabe ning Gapon na sa gapon ay. Ano to? Oh. Basta na yung atinda na diri. Mo ni paningabuhi nga ginagmay pero dinis gini siya mga tuksok. Oh. At yan ninyo ya. Shout out na ko tanan mga subscribers o followers. Labi ninyo sa mga tindera, mga driver tanan sa balabal o sa tricycle tanan driver. Shout out na ko. Soto, YouTube TV, ayun remote. God bless din yung tanan. Thank you, Esbre, salamat.